Mayong buntag sa inyo mga kaidol. Palit sa kong sudan mga kaidol kay sudan pa mga kaidol kay taon-taon mga kaidol. Wala-wala na putas kadalanan mga kaidol. Kaidol. Anak. Alam. Kaya ito po tayo mga idol. Mahaw to mga kaidol. Mahaw kay wala-wala na po ito sa dalanan mga kaidol. Dawato na po na itong init ugulan mga kaidol. SB member Daday Hondes diya sa mga lungsod sa Buenavista. Number 1 na SB member diya gyud Daday Hondes ha.
Kanang taga bukid ba? Oh. Ako palila. Buwan nila sila syudad. Dukit sa ilang kasak Andre, manaygon mag-uban mo mga pila mo kabuk mga 5. Saka di sa kuan sugod karong sugod nga nani mamasko. Saka di rin, wasay katugan din sa syudad. Uban mo mga 5 kabuk. Kada gabi inyo lang schedule ang pila ka adlaw. Karon ang area ang nagana ba yan yung mga area diri sa syudad. Di na mo nyo, karon dito mo maon. Sunod na po ato ta sa Golden. Hindi na kaya. Ang dako kita ba? Dako ba nito? Kita na mo. Nagani isa ra ka siya manaygon mag-ana-ana sa git sa mga dato ba. Kiling-kiling ana-ana. Sumaba ka. Ato dia kamera untuk si Fanya si Rancia. Ira kabar dia. Kamu sama dia ada kau dulu. Isa ra ka ba? Dia. Ira kalau ka sila. Oh, Ah. Coba na ko kapikan. mo gani dali ra ka. Delikado. Kung may makamao, di ka do. Ano di ka do? Ano? Patakan. Nga naman. Hindi pa naman mo hilabot. Dakap. Ang Hilabot ng isigan ng dia naman ka. hilabot nga, nagtanaw niya mga taga-bukid ba magporma. Nga hilabtan na ka ng mga tanaw niya mga kwartahan o naong nga. Kung ano na yun. Hold. Okay lang mga kuan mo kanang mga teenager mo, mga batalon, mga salad kayo ba kay pangripon mo. Baka din yun naman mo. Bisip dia manaygon ambot ug asa sila. Di na mo pansin no, di dakuan mga ado-ado. Bong, Kaya na yung papapamit sa kaya garong sumal. unsa? Yung papawa. Oh, Ida marong sumal, tsaka isa pamisa. kanong adlaw? Abi sa kunya na kay basahan unyang alas 6 tapos. Ano yun ba? Ano? Nga, 100 lang. Gagakuan na yun. Karon, Wala na siya may ha? wala na siya may Bukan ni. Gapon po. Butan kong ligid. Nakatong ni Agi po. Sa'yo ba yung kung uli kay Kuan? Ni Johan. Alaga. Nabilar ko kay sa'yo ko naghanda kay Christmas party ni Johan. Na tibo. Buwad-wad unta ko gapon. Nabutan po ko pila ko kaulat dito sa Kuan. Namot karon unsa na po yung mga dagan karon sa pagpamasero. Ako naman ang taon niya. Nakaimuuhan man. Nga mga kayo lang ang gwapa. Ha? Unsa? Unsa man sure ka? Doon. Mo pag sa pamisa kay dala lang po ka. Oh, wanang di na lagi ako mata kay way kwarta. Ya up ka na po 20 kapin katapusan na po. Dako na lang ako bayron sa kuan karon. Sa Ako ra gid ako sa kurente niya ang ako ay niya niyo. tulo na sa cellphone gi experiment gi sa ni dako ang ako kurente ni 500 na. Wala na. Wala na unsay mo para basta pamisa karon kay. Wala kay mara 100 kay. Wala pa mo ta. Diba, ngayon pa pa wa pa pamisa, wa pa ano pa. Kabalo na ka nga. Magamay mo dako ang atong ginansya, bahinan gigala ko 100 jud. Kay di ra ba ka maistorya kung di ka magahinan og 100. Lisod po, kisa may mga timanin mo na kay Bation, mga anak man yun. Ano naman po ang tigaliglar. Sa pagkakaroon, ato yung tuyan sa lagaglakaw-lakaw kay baskog pa man imong tuod, pero mo surrender na. Kami, gawin mag-anto sa imo. Lisod po, kanang mga kinsa man ang kinsa man ang imong gituhuan diha nga mga tawo nga moatiman maayo sa imong pananaw, may magmoatiman na sa imong magkamang-kamang na ka maghugaw na kaspanig. Mga anak ka mangyapon. Wala na po nang panganda sa Kita anay nga mga kamang-kamang na. isaray atong anak, wata kabalog, magtanim mapud ng galit, pero sa Ginoo lagi na akong isalig ang tanan kay dili tanan anak nga panahon nga naa kalisdanan nga makatabang sa imo. Ayo bang anak nga mas una pa kuhaon sa Ginoo. Ala, dara mga bakod mo. Pareha nila Yeye ni Inday Rosbilla nga una pa sila gikuha. So di yun nato tag-an nga dili porke nga natay anak nga mo'y makasalba sa atong mga kuan
kalisdanan panahon na natin luya tutuod natin balatian. Nay anak nga maghatag ng problema magadoy-adoy. Masipyat lang kag butang sa imong pitaka da wa nagikuha na kag ipabayluan og kwan. Gipalit na diri maayo. Unang sa Ginoo lang yung tanan noong isalig kay bisan ingulani atong pagkabutang wa tay love life kulay nagmahal. So malipayon gyapon ta basta natay Ginoo nya likay sa dimayong mga buhat. Di tawag na ko akong mama mga kaidol kay mga ayo daw to 100 para saka sa pamisa sa akong papa. Mayroong itawag na ko'y 100. Ako yun yung alkansya mga kaidol. Mga tagjita ng mga kaidolo. Alkansya yung taon ako yun yung mga kaidol. Ako lang kuha mga kaidol kay hangyo man akong mama. May na lang mga kaidol. Malipay ba? Malipay ito inahan mga kaidol. Ma! Oh! Saan? So ako nagyatag 100 mga kaidol para pamisa sa akong papa. Para malipay pa akong mama ba. So marito mga kaidol. Labay mga kaidol kay kumbati na po ta mga kaidol. Wala na po ta sa dalanan. Dawato na po nato ang say dagat sa panahon karon mga kaidol. Mauwan mo init mga kaidol. So no choice mga kaidol. Mamaya itong life mga kaidol, di ba? So laban lang tani mga kaidol. Iuban na itong Ginoo sa itong mga pangandoy mga kaidol. Thank you, Shaq.